problema sa tanan. Kunya mag shout out ko ha kay sa pila ka video nga nilabay wa ko ka shout out. So karong adlaw mga igsoon, ari na putas duol before nato i-close ang tuig. Mag-explore ta sa Midwest Cebu, kaning duol ra Balamban, Asturias area. Ang nakalahi karon nga adventure nato mga igsoon kay mustay ta for one night diha sa Asturias aron nga ma-feel jud nato maayo ang diha nga part sa Cebu Island. So doon ako istayhan diha nga wooden cabin by the sea ha. Dapin na sa dagat, nindot kayo. Nindot kayo sa balanse kayo ang nature feels o ang development sa Tabique by the sea. So excited ko, kuyugi lang ko ha. Just sit back and relax and enjoy the video. Big bikers oh. Shout out biggest shout out to the following: Arnold Del Nieves of Zamboanga nga taga Nugas, shout out to you. Also big shout out to Mr. Ryan Mark Estiola of Ronda, Cebu. Michael Ibas Mijares from Nugas. Yobs and Gail De Lima, shout out po sa inyohang duha. Big shout out also to Mr. Florito Priscilias of Guadalupe, Cebu. Bongbong Narvacan of Dipolog City, and also to Ma'am Carmen Laroga, Alan Paham of Lila, Bohol. Shout out kaninyong tanan. First spring na to kay sa Barangay Arpili. Tara, let's go! Naabot na ta diri sa kuan Kasili sa may Arpili, Balamban. Kini dolan is kuan kanang boundary sa Toledo. So to ako dito nagparking. Tara, naog ta. Tinduta ay trawa. Oh. Lain pud klase nga kuan. Water lily. Tinduta oy. Nindot kay way tao nya dunay tao dunay nang labadas unahan dat mga taga diri ra. Go kayo. Pero kung init boss, bulok na bulok. Oh, bulok kayo. Ugnaw.
Tuyo ko ha. Ini siya. Laom kini siya. Kasili Spring. Di na ni matungkad. So na de sila lom ang iyang kusog na tubod. Taga dire na mo, boss? So dire gyud mo tiglabas. Doon na yung mga bata na. Taligsik na. Actually ulan na gyud. Oh. Padung ta sa atong ikaduha nga spring sa Balamban lang gihapon, no? Then after this adto na tag Asturias. So this time Kambuhawi Spring na po na tong Saumon. Tara! So nabot ata diri sa Kambuhawi Spring sa barangay Kambuhawi, Balamban. Amo na ilang entrance. Wala mo kibaho sa ilahang entrance fee diri. Hi! We're in Kambuhawi Spring in Balamban. Help! Help! Mas ganahan ko na sa ubos. Lagi ka na diri no sa swimming pool no anak? Oh, diyan gikan. Sug kayo. Duha rin kabuk ng burong dahil ano? Ay ito. May dili kay way entrance mo? May dili kay way entrance. Dito 30. No, yan dili libre kusog pa yung tubig. Itong ina tagpan ito. Yakin eh. Padung na nagawas, padung sa dagat. Nami sa Banong Grill in Balamban na niudto. Then after dire adto na tag Asturias. So doon nami tinuwa nga tuna nya atay, kilawin o kining kalderetas. Muna yung paborito dire yung kaldereta. Tinuwa oh. Kilawin. Thanks, baboy. Grabe, puro pack. Ito yung trawa ka na.
Last bite. Nakasuod na tag Asturias gikan og Malamban diri sa Barangay Uwak. Nya karon kinaman ta sa Asturias, di mahimo nga ato ning sipyaton ang lugar kung diin makita nimo ang kining bingka dawa. Diara. Another Cebuano, what? Hi ma'am, hello. Hi. Ma'am, kinundong ka na ka ma'am? Yes! Kinundong ko ni mo, sir. Ay, Cebuano, 1, 2, 3. Kumusta naman ka, sir? Okay ra. Yes, kinundong Kini kay tag kanino tag 25. Duha ka buksod. Okay, sir, tagati kag init, ha? Oh, sige tagay ko init. Nya ari po ko speakers kay. Hi ma'am. Mao rin dyan po na yung presyo. Oh. Oo. Palitan po kong duha ha. Ha? Gaya po kong init. Kaya po. Day, tagay siya init, day. Si sir, day. Ma'am, sige tingnan niyo ma'am. Ha? Arnila. Arnila. Okay ka ma'am? Ma'am Janet. Oo ma'am, Janet. Og sige tayo mo. Soon. Giselle. Oh, lagi si Janet og si Giselle. Ito yun na. Wah, kita masipyat. Ako ning paunon dito sa Tabiki by the sea. Aron nga doon ako ikaon-kaonon. Lami kini. Lahi po ni klase sa bingka. Boss. San Roque de Montpelier Parish Church in Asturias, Cebu. Naabot na kita Asturias, mga igsoon. Karon check-in ta sa atong resort and then tomorrow atong suwayan og suroy ang Asturias. Mangita tag spring ug unsa pa atong makita sa lungsod sa Asturias. Igsuod nimo, muna mo makita oh. Doon na sila footbridge. Kuha dito ang mga rooms sa labang aning bridge. Muna akong giingon ako nga ang resort mismo is pan baka na nga nature feels kaayo. Awa po gino. Tulog kahoy. Isuro ita mo niya ha. Musuod sa ko ang room. Wow, ang luta. Mahogany house. Ah, okay. Redwood, mahogany house. Oh, papo dito ay. Hi ma'am! Hello, sir. Welcome sa Tabiki. Punan ako sa kong room. Ako ipakita ninyo ha. Christmas feels na kayo sila dito. Suda. Oh, dawa.
Kani ang among gikuha tungod kay tulo ra mi kay bok. So igo ra jud kay ni udah ko ni kay buwag kay katre. And then ana dia ang pano. O ang dagat na dia tubang nata sa Negros. Oh. So this will be our bed for tonight. So definitely dire mi sa ubos, and then kaning amo ang little girl will have her own bed at the top. Kay double deck ni siya. Wow, very comfy ang foam with a nice pillows. Duha imong pillows sa tanday ng usa. And then let's see. Wow, we also have 3 pillows here. We have our own towels, clean towels. We have our own cabinets. Wow, induta ni. Doon na may lababo dire. And then this will be our own comfort room with a nice shower head. Doon na may ceiling fan. Doon na may among kaugalingong aircon. Wow, this will be a very comfy night for the 3 of us. And then here is the beachfront, mga igsoon. Again, as I have said, kuan ni ocean side yun no. Daplins dagat, and mag high tide ang tubig. Maabot ko diri sa iyahang beachfront. Yun na kay barbecue area, oh. Nindot kaya ng barbecue area, luag. And then magabi pwede po kang mag bonfire there, oh. Hi ma'am. Hello. Kining Asturias, doon na daw ni daghang dolphin. Kani adto pa gibantog na kining Asturias sa dolphin watching. Unang na ako diri. Niabot ko diri kay dako kay hunasan, no. Tawa. Daghan na kay mga mangingisda, oh.
Bye-bye, Tabike by the sea. Balik ko po kondre. Nindot kay nga lugar, worth your stay. Ising ano mo? Oh, Marley. Marley, Marley taga diri. Og imong mama? Oh. Kamoy nag-uma diri. Doon na tayo anhaon diha kanang karaan kayo nga panghaw nga sa akong tan-aw. Bana-bana lang ni ako ha, panahon po ni Katsila. Okay. Mga 1800s. Or masayo pa gid ana, wa ta kibaw. Si Ma'am Pidya, 60 anyos, matud pa niya. 68. Niya matud pa niya sa iyahang pagkahinumdum gikan lang natawo siya nga nagkabuot siya naana ng panghawa na. Oh, niya sa iya pang ginikanan, matud pa siyang ginikanan. Sa panahon nga bata pa pud sila, naana ng panghawa na. So sa kung tanaw, kapi na nas kagatos ka tuig o sobra, wa ta kibaw basig. Sobra na naoy napas kami gani 300. nga ipanganak sa 68 na mga among edad. Oh, Onya ang kana pam lagi, no? Kana gi-research na ko na siya sa karaang panahon muna ilahang murag chimney ba nga ana sila magluto sa tubo aron himuon og ikaw na dali oo sa tubo. Sa una pag yun. Tusan. nya matud pa sa mga nabasa na ko sa internet, no, kining lunas usa ni sa labihan ka fertile nga yuta kaniadtong panahon nga gitamnan og mga tubo. Ang katuban bitaw ni. Oh, katubhan ni, no? Tuban. Latay-latay sa taan ng irrigation aron maabot nato ning panghaw. Old ruins. Naro. Unsa ning kakahoy ti dakit? Oh, gitaptan sa dakit. May pumanikin dakit sa una ni. Oh. Ay, pakita na ko ninyo. Siguro sa kaniadtong panahon, di pa kayo taas siguro ning yuta kay sa akong pag-research diha man ka magluto sa tubo. Unya munang ana des babaw padung sa babaw ang aso, ang hinungaw sa aso. Ngadto sad sir ngadto. Kautan di ni dira. Namay minto ani ngadto pa inyo. Ari tabi sa Picas side. Kani dire. Oo. Sa tubo nga din. Asa ni siya. Dako mo may dakit dilo. Uy ani gini. Kanang klaro kaayo nga gikautan. Kautan ta sa. Oh, gikautan na siya diha. O madayon. O Nya. sila kuha. Siguro doon ay mga treasure hunter nga ni suway og kuan, subay og dunabay treasure ni Yamashita. Atos Picas doon ay bangag katong gikautan. Nya ari daw Picas na po daw bangag. Ay babaw. As babaw. Kani. Na. Awang ugat sa dakit, oh. Huwanan to bitaw ni video no. Da naam de Nanato sa bukiran nga bahin sa Asturias sa Agtugop. Ay, kuyog na ako akong mahiwagang salbabida. tagaan ta mag kwarta, ighuman. Okay, Dayboy! Dayboy! paspas. Gidive! Okay. Ay, mag-drive ito! Oh no, larga si boy. Dive. Sunod na yun. Wow. Dali! Dali ba? Okay. Ano sa baka na magnet ka? Picture ako, picture. Alilay! Ali
na mo sa Agtugok Spring. Bugno kayo. Kita na ba yun? Awas, ay! Kagaya na yun! Sibuy. Kaya?